terrorism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, Barangay Secretary gi-aresto tungod sa kasong murder. Construction worker gidakop tungod sa illegal nga droga. O vote buying, vote selling gipamatud-an niadtong milabay nga election. Sa detalye sa atong mga balita, nahuman na og boto ang katawhang Pilipino og naproklaim na ang kadaghanan sa mga kandidato sa nagkaniyang lokal nga gobyerno sa nasod. Sa mga nagmadaogon, ilang gihimo ang tanan. Apan sa mga napildi og sa ilang mga supporters, doon na matud pay tikas og pinalitay sa boto. Aron matugkad nato kining tanan anyang special report. Ano yung bigayan na yan? Wala po. Kitang-kita kayo eh. Saan po? See? Napay nakakuhog video. Doon na pa'y mga hulagway sa mga balota nga dunay mga pangalan sa politiko nga namalit og boto tungod kay gusto nilang mudaog. O kay duha ka tuig namang uhaw ang katawhan tungod sa pandemya, daghan ang midawat sa kwarta. Kay kinsa may tao nga ludon og kwarta, labi na kay nagilaid ang ekonomiya. Dunay pipilangan na kadawat, apan ang ilang giboto ang kandidato nga dunay tatak sa pagpanerbisyo. Dili usab kalikayan nga daghan ang ning boto tungod sa kwarta, labi na kung gipakapinan kini og pagpanghulga. Sumala sa grupong Innovations for Poverty Actions, usa ka international non-profit organization, ang pagpamaligya og pagpamalit sa boto usa ka babag sa demokratikanong proseso sa piniliay ug ang vote buying sagad na hitabo sa mga developing countries o mga naglambo pa lang nga mga nasud ug usa na dinhi ang Pilipinas. Matod sa grupo, duna nay mga estratehiya aron mapugnan ang pagbaha sa kwarta atol sa eleksyon. Sa makadaghang higayon, wala kini nagsilbi tungod kay huyang ang implementasyon. Wala usab kini nagsilbi tungod kay sagad sa nagdala sa kwarta armado o dili baka iladong grupo o mga bata-bata sa politiko. Ang milabayng eleksyon mura kuno og COVID nga pandemya. Ang first dose 500. Ang second dose, 1,500 ug ang booster, 1,000 ug dunapay miabot og tag 3,000 kada pamilya o dili ba kaha kada boto. Una pa man nakaboto ang kadaghanan, naghitak na ang kwarta, bugas og pipila ka pagpanghasi aron lang makasiguro sa ilang kadaugan. Ug sagad niini nahitabo dinhi sa atong isla sa Mindanao. Matud sa usa ka ekonomista, pagsugod pa lang sa kampanya, nagsugod na og dawat ang katawhan tungod kay uhaw sila tungod sa pandemya o gusto silang mamawi. Sa dato sa Philippine Statistics Authority, kapin 3.3 milyones ka Pilipino ang walay trabaho niadtong Disyembre 2021 ug 6.5% ang unemployment rate sa nasud niadtong milabay nga Abril. Matod sa political science professor nga si Maria Ella Atienza sa University of the Philippines, ang vote buying ug vote selling nagpadayon tungod kay daghan ang nakadawat og kwarta nga ilang giisip nga usa ka utang kabubuton sa politiko hinungdan nga ilang gihatag ang ilang boto. Matod ni Ateneo de Davao Professor Ramon Beleno Jr., usa ka political analyst. Meron talaga mga ganun, no? Especially yung mga line up, no, na with the same family names, no? Na-notice natin 'yon, and na-notice din natin na yung target nila are no longer individual voters but these are already households. So yung bidding is mas malaki na, and sabi nga natin, no, several waves itong nangyayari ng mga bidding nila. Dunay mga lugar nga dili lang kwarta ang naghitak, gisagulan kini og pagpanghasi. 7 ka adlaw na humana ang eleksyon. Nahurot na ang gipanghatag sa mga politiko. Ang ngayon siguro natong hunahunahon sa paglingkod sa mga tao nga nipalit sa inyong boto. Natural, mamawi na sila. Kinahanglan nga magbantay kita sa atong panudlanan kay ang kwarta sa gobyerno gikan sa buhis og pinatuluan sa singot natong mga katawhan. Sa mga politiko nga nakadaog og napildi, dunay panultihon. Victory has so many friends and relatives. Defeat is orphan. Edith Kaduay, News 10 Philippines. Stay safe.
Nakatala og pinakataas nga turnout of voters ang Dubai sa overseas absentee voting sa mga OFW sa tibuok kalibutan sa pagtapos sa national ug local elections. Ang usa ka bulan nga overseas absentee voting sa Dubai gipahigayon sa Dubai Philippine Consulate General sa Dubai ug Northern Emirates gikan nitong Abril 10 hangtod Mayo 9. Ani ang report ni UAE Bureau Chief Henry Abenis Makahilo. Mikabat sa 60,393 nga OFW sa Dubai ang mibutar ni adtong milabay nga overseas absentee voting para sa national elections 2022. Kini ang nahitalang pinakadaghan nga ihap sa mga botante sa Middle East sukad nga giimplementar ang overseas absentee voting ni adtong 2004. Ang 31% sa total nga 191,779 registered voters sa Dubai and Northern Emirates mausab ang nahitalang pinakataas nga gidakanon sa tanang Foreign Service Post sa tibuok kalibutan. Sa kinatibuk-an, ang UAE nagtala og 97,314 ka mga botante sa national elections karong tuiga. 56% ang gisaka niini gikan sa nahitalang 62,145 registered voters ni atong 2016. Gidayeg nila Philippine Consul General in Dubai Renato Dueñas Jr. ug Philippine Ambassador in the UAE Jaycelyn Quintana ang mga Filipino sa UAE sa ilang pagsalmot ug kooperasyon sa hapsay ug malinawon nga eleksyon karong tuiga. Gisumiter na sa duha ka nahisgutang DFA officials ang mga certificate of canvass sa buhatan sa COMELEC ug sa Senado ni adtong Mayo 13 uban sa ilang report mahitungod sa overseas absentee voting sa mga Filipino sa UAE. Henry Abenis Makahilo, Newsline Philippines. Stay safe. Aresto sa mga otoridad sa Misamis Occidental ang usa ka barangay secretary tungod sa kasong murder. Dala sa mga pulis ang warrant of arrest ug gidakop ang 55 anyos nga si Merlin Magsayo sa barangay San Agustin sa Pangdalaga, probinsya sa Misamis Occidental. Ani ang report ni Neptali Batuleño. Walay piyansa nga girekomenda ang korte sa pagkasikop sa usa ka barangay secretary sa lungsod sa Pangdalaga, Misamis Occidental gumikan sa kasong murder. Ang nasikop mao si Merlin Magsayo, 55 anyos, balo, barangay secretary sa barangay San Agustin sa Pangdalaga, Misamis Occidental. Ipadiyag ni Police Lieutenant Mustafa Umpar, hipi sa kapulisan sa Balianga Municipal Police Station nga mga alas 10 sa buntag niadtong Mayo 12. Uban sa kapulisan sa lungsod sa Pangdalaga o subang hutong sa PNP. Ilang giaresto ang suspek sa gipuy-an ini dala ang warrant of arrest gikan sa korte. Ang warrant of arrest gipagawa sa sala ni Judge Michael Ahok, Executive Judge sa Branch 36 Regional Trial Court, Calamba, Misamis Occidental sa kasong murder. Ang akusado ang gipahibalo usab siyang katungod human nga mabasa niini ang warrant of arrest alang kaniya sa wa pakiligidala sa kapulisan. Neptali Batuleño, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Nadakpan atol sa implementasyon sa search warrant sa mga pulis sa Tagum City ang 41 anyos nga construction worker kay nagtipig og upat ka sachets nga naay sulod sa gituohang shabu nga nagkantidad og 7,820 pesos. Ang suspect kasi alias Rain, residente sa Oraya Subdivision, Barangay Mankilam, nga nakakustudiya na karon sa Tagum City Police Station. Ang search warrant permado ni Judge Jimmy Buco, Vice Executive Judge sa RTC 11 Branch 2. Sa Panabo City sa Davao del Norte, sikop sa drug buy bust operation sa tropa sa PDEA 11 sa Purok 9, Barangay Manay ang usa ka Sani Gubat Bastasa. Human mapaliti og balor 10,000 pesos sa gituohang shabu. Atol sa operasyon, nadiskubrihan sab sa mga operatiba ang gingong drug den sa lugar ug duha ka drug den visitors ang nasikop. Giila sa PDEA ang duha ka mga dinakpan nga sila Jason Ratso ug Roycel Timbal nga naaktuhan pa nga nagshabu session. Ang mga suspect nasigditan og balor 195,000 pesos sa gituohang shabu. At tangi
Kapin 5 katoneladang basura na kolekta sa mga runner sa Zamboanga City. O Misamis Occidental nagpabiling Alert Level 1 status sa COVID-19. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Double Light and Power Company. Nakakolekta og kapin 5 katoneladang basura ang gatusan ka mga runners sa Zamboanga City nga misalmot sa 3-kilometer clean-up drive ni atong weekend nga gitawag nila og Basuran 2022 nga giorganisa sa lokal nga gobyerno. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Kapin kun kulang 5 cubic meters kun 5 tons nga basura ang nakolekta sa 600 ka mga runners nga mirepresenta sa government ug non-government agencies atol sa 3-kilometer fitness o clean-up drive nitong Sabado sa buntag. Ang Basuran 2022 giorganisa sa Office of the City Environment and Natural Resources kauban ang Zamboanga Trail Runners. Ang unang usa ka gatos ka mga runners nakadawat og medals samtang gihatagan og certificates of participation ang tanang miapil. Ang Basuran 2022 gisalmutan usab sa mga partisipante gikan sa nagkadaiyang sektor sa komunidad. Sa Alabel, Sarangani Province, nagmalampuso ng coastal cleanup ingon man mangrove tree planting activity nga gipangunahan sa lokal nga gobyerno sa Alabel atol sa pag-obserba sa Month of the Ocean Biyernes sa buntag, Mayo 13. Ang coastal cleanup ug mangrove planting activity gipahigayon sa tulo ka coastal barangay sa lungsod nga sakop sa Sarangani Bay Protected Seascape. Mismo ang Alabel Municipal Environment and Natural Resources Office ang nanguna sa aktibidad nga gisalmutan sa laing-laing ahensya sa gobyerno. Nagpasalamat ang lokal nga gobyerno sa Alabel sa mga national agencies sa mga programa sama sa pagpanilipod sa kinaiyahan hilabi na sa mga protected areas sa kadagatan nga sakop sa SBPS. Ang Month of the Ocean gisaulog sa bulan sa Mayo matag tuig sa Pilipinas pinaagi sa Presidential Proclamation number 57 niadtong 1999. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Abli na ang mga wards sa usa ka city hospital sa General Santos City nga makatabang sa mga nanginahanglan. Sugod kagahapon Mayo 15, magamit na ang bagong pediatric ward, septic neonate area o pediatric intensive care unit sa Dr. George P. Royeca City Hospital sa General Santos City. Human gipahigayon ang inaugurasyon nitong Mayo 13. 25-bed capacity ang anaa sa pediatric ward samtang 3 beds ang anaa sa pediatric ICU nga halos kompleto da sa ekipo. Ang ribbon cutting ceremony gitambungan sa mga opisyal sa nisgutang ospital ingon man mga nursing staff. Tumong sa DJPRCH nga maakomodar ang matag pasyente o mahatag kanila ang quality healthcare services.
Nagpabiling anaa sa Alert Level 1 status sa COVID-19 classification ang probinsya sa Misamis Occidental gikan Mayo 16 hangtod Mayo 31, 2022. Ang probinsya nakatala og 9 na lang ka mga kaso sa COVID-19 nga naa sa quarantine facility. 5 na lang ka lungsod ug usa ka syudad sa probinsya ang dunay kaso sa COVID-19. Ani ang report ni Neftali Batuleño. Gumikan sa padayod nga pag-ubo sa kaso sa coronavirus disease COVID-19, hinungdan nga padayod nga gipailalom sa Alert Level 1 ang lalawigan sa Misamis Occidental. Base sa pahibalo gikan sa IATF, ang lalawigan ipailalom sa maong classification sugod Mayo 16 hangtod Mayo 31. Sa taho gikan sa Integrated Provincial Hospital Office kun IPHO, ana sa siyam ka mga nagpositibo sa COVID-19 ang anaa sa quarantine facility sa Misamis Occidental. Diin sa katibukan, sa 14 kalungsod ug 3 ka syudad sa probinsya, 5 lang kalungsod ug ang Usami City lang ang adunay nakita nga nagpositibo sa COVID-19. Ang 5 kalungsod nga aduna pay kaso sa COVID-19 mao ang Aluran, Bonifacio, Clarin, Lupisaida ug Plaridel. Samtang ang nabilin nga 2 ka syudad ug 9 kalungsod wala nay nakita nga nagpositibo sa maong sakit. Sukad ginagsugod ang pandemic, ang Misamis Occidental adunay gidaghanon sa nagpositibo nga 11,131 ug 10,538 nini ang naka-recover. Adunay 484 nga nakabsan sa kinabuhi. Sa maong mga namatay, 91% niini ang walay mga bakuna ug 9% ang bakunado apan namatay tungod sa complication sa ilang sakit sa COVID-19. Neftali Batuleño, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Mao kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram newsline.ph ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita ug impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na inyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan o sabihin ninyo, pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio, dagang salamat and stay safe!